Basta hard to kill insects, mag-Scorpio 40 SP na. Dekalidad at abot kaya mula sa Aldi's Incorporated. Paring tibo, anak mo gud sa imong anis mais. Oo, pre, tungod sa maayong klaseng binhi, saktong abono ug di kalidad nga glyphosate pangpatay sagbot para limpyo ug hamugaway ang pagtubo sa mais. Mao ba pre? Unsa pud tong pangpatay sagbot nimo pre? Migamit ko og sharpshooter. Sharpshooter? Oo, sharpshooter. Ang sharpshooter gikan sa Taiwan, usa ka ng selective ug highly systemic na pamatay sagbot diin manutsuhot kini. Hope Radio. Ani ana ang bagong tulumanon sa radyo nga mugiya kanimo unsaon paglikay sa nagkadaiyang balatian, magtambag kanimo unsaon pagkinabuhi layo sa mga sakit ug magkinabuhi uban sa maayong panglawas. Mga tambag alang sa maayong panglawas. Inyo nang mabati alas 8:30 hangtod sa alas 9 sa buntag, Martes hangtod sa Biyernes. Mga tambag alang sa maayong panglawas. Pakiuban kang Doktor. Good morning mga kapaglaom, atong oras alas 8:02 sa sayong kabuntagon ng adlong Biyernes. And welcome sa tulumanon mga tambag alang sa may panglawas. Of course, atong kauban si Dr. Glenn Delia, atong resource person og in behalf ni kapaglaom Peter Story mga kapaglaom. Kita na ang magkauban karong kabuntagon din sa tulumanon alas 8 ngadto sa alas 9 sa buntag. Mga tambag alang sa may panglawas. Nga diin mga kapaglaom atong matagaag pagtagad ang mga kaigsuonan nato nga nagpadala sa mga mensahe aron matagaan og advice ni Dr. Glenn Delia. So this morning kapaglaom sa mga texters atong mga listeners karong kamuntagon nagpaminaw sa Hope Radio Philippines. Welcome kamong tanan mga sukinting paminaw and pahibalo na to nga ang numero nga atong gamiton karong kabuntagon dili lang una sa atong temporaryo nga numero kapaglaom which is 0909-587-4375. Kay dito ang mga mensahe kang kapaglaom Peter story karong mga orasa. So aron nga mabasa nato o matagapagtagad og advice ni Dr. Glenn dili lang sa number 0909-587-4375. And we have duha ka portion sa atong programa which is ang una kapag mga kining ato ang discussion and the second portion mao ang pagtubag sa mga pangutana nga inyong ipadangat karong orasa. Usbon ako 0909-587-4375. So atong gi-welcome tanan nga napaminaw karon orasa sa tibuok Caraga region o sa mga kasilinganan nga mga probensya nga maabot sa tong signal sa Hope Radio Philippines 93.5 DX IM FM. O dita maglangay kapaglaom para makater na to ang oras atong madaginot mga sukinti paminaw. Oras alas 8:05 sa buntag nasa sa pikas linya ato na makauban si Dr. Glenn Delia. Hello, maayo buntag diha kanimo Dr. Glenn. Yes, good morning po kanimo paglaom Jay sa atong mga suking tigpaminaw. Welcome na po ug sa atong mga texters, atong mga viewers sa Facebook, sa atong mga partisipante sa atong program karong mga takna. Good morning and welcome sa atong program Tabag sa May Panglawas ug naghinaot kami nga naa kamo sa mayong kahimtang. Stay safe mga kaigsuonan, okay mga kapaglaom. Okay kapaglaom Jay, kamusta?
Yes, kita sa magkauban karon na orasa do kay si Kapaglaom Peter do napay gitago-taguan nga plema. Naay mga unavoidable circumstances. Kapaglaom Pit Eh, Git Wilson o ginaot nga okay ra kadiha naminaw karon. lagi, naman ko yung mga pipilak na mga advices ko niya. I hope na may follow siya. Then, this can be a preventive measure against any forms of respiratory illness. No? Hindi makatabang. Ako, hindi kayo makatabang. O usapod, kinimanggong sakit karon kung imong hatagang pagtagad ang nangamatay paglaong Jay. Unfortunately, usa sa ako mga closest friend namatay. Uy, good news. Good news, bad news day. Bad news. Bad Oo, namatay siya yesterday. Yesterday or the other day. Tungod to sa iyahang false notion that vaccine okay. can be dangerous to her. No, dangerous sa iyaha. Meaning, ang iyang hunahuna na pagbakuna, makadaot sa iyaha. So, siya mabakunahi, hangtod nga infected siya, and she died of that respiratory distress syndrome. Pila yang edad dok? Respiratory Pila edad niya dok? Maguwang na akong gamay. Maguwang na akong gamay. Naana siya sa senior citizen. Iyang edad. Na siya comorbidity, pero manage. The problem is she is unvaccinated. Tungod sa konsepto sa, I think it's a conspiracy theory. I cannot say, I think, I probably say conspiracy theories. Kana gani mga false belief, gani false notion about vaccination. She's an anti-vax na person. So, I'm sorry to tell you, kamo nga wa pa mabakunahi, careful lang yun mo, ay lang yun mo gawas kung pwede lang. No? Mas delikado man good ang usa ka tawo nga wala mabakunahi whenever kamo ma-infected sa kini nga virus, because it's COVID is real, it's deadly. In fact, ma-infected pa magani ang nabakunahan, how much more ang wala. Okay, so that's unfortunate to hear. And then ang thinking man good nato kapag laumpit, this is for the sake of our discussion, for the sake of those people close to me nga ayaw in town. Kung pwede lang manage yourself whenever it comes to this situation, because we are now on the health crisis sa pagkakaroon. Naata sa krisis sa may panglawas kapag laom. Jay, naghantarong na nga matay. Kung imong hatagal pagtagad ko sa kalugar, gikuha ang death ratio out of 80, 76 people died of COVID unvaccinated. Na ay upat lang katao nga nabakunahan, namatay, pero mga tiguwang. Namatay siguro probably because of the morbidity nila, nga bit nila. Tiguwang na. So, sitin na kapin. Siyempre, kung ma-infected ka sa virus, ma-aggravate ang imuhang bit nga sakit nga wala ma-manage. So, you can die of other diseases kung ang usa ka tawo na anas pangidaron. Pero ang usa ka tawo nga bisan pagbata pa unya wala mabakunahi, risky ni siya. So at all cost, try to think it twice first, no? Kinahanglan matagaan nato pagtagad kining emergency situation nato karon. Salamat kanita kay naa ang bakuna. At least na atay 60 to 80% protective rate. Dili man ingon nga 100%, pero at least na atay protection. Na antibody against this virus. Okay, the problem is our immune system cannot identify this virus. Wa niya makailaw, siya kailaan ng virus. That's ang purpose sa immunization is to help the immune system. Tabangan niya ang immune system pag-identify sa ani nga antigen. We call it virus. Antigen is the virus. Once it enters into your system, naa na siya panguntra, ato gyud nang ibutang sa atong hunahuna. So sa mga naay morbidity, sa mga naay mga sakit na comorbid factors, manage it seriously. Meaning, kung high blood, take your medication. You don't have to worry about vaccination. O ay mo kaguol. Basta manage lang ang inyong mga sakit. Unya, be careful with your lifestyle. Kaya naan naman ta karon sa krisis sa may panglawas. So,
you have to be careful with your intake sa pagkaon. You have to be more active sa pagkakaron. O kining New Start program nato, kay atong tanan, makatabang kini sa pag-improve sa imong overall health condition together with your morbidity. Dungan sa inyuhang na ay nagbalatian. Pero it does not mean nga na magkukuy high blood, na magkukuy sakit kasing-kasing, reluctant ko dok di ko magpa-bakuna. Tinuod ang reluctance kapag laom, Jay, tungod kay nabalaka sila. Hadlok man lagi kunukay, kung mabakunahan, madaot hinon sila, mamatay sila. Mao ni una-una sa akong higala. Yes. Di siya magpabakuna kay mamatay daw siya. Kunya di siya magpa-admit sa hospital. It's a stigma. Di siya magpa-admit sa hospital kay ma-COVID daw siya. Ang isa po dako kay higala, pagtungha sa symptom niya, na di na siya kabaho, pero bakunado ha. Ang dili bakunado, hadlok nga di ba at hospital, kay hadlok ma-pronounce siya sa COVID. Hadlok nga sa bakuna, tingaling mamatay siya, pero wa siya bakuna. Kining isa po na ako kahigala, na bakunado, nawadaan siya og simpot, nawadaan siya panglasa, nagpaswab dayon. Pagtanaw nga positive man siya, hadlok siya dili mo hospital. Bali ba bali? Ang isa hadlok magpa-hospital, kini siya hadlok nga dili mo hospital. So unsay ang gihimo? Puno man ang atong hospital diri sa Butuan, nilangyaw siya duol-duol diri nga lugar like Surigao. Dito siya nagpa-admit, pero wala siya simptoma. Ginan siya sa doktor, okay, you can stay at home. Pero kini laging mapraning ka ba? Mapraning ka ba? Ngita jud ka og oxygen. Pero so far ang katong nabakunahan, ang iyang oxygen saturation is 99. It's 100%. Wala ni problema. Bakunado man siya. Pero ang iyahang kabalaka di sa hospital kay she needs oxygen and proper medication. Ang isa hinuon nga wa mabakuna, tanawa ang comparison ha. Ang isa hinuon nga wa mabakunahi, hadlok mo to hospital kay naa sila stigma na tingalig pa-COVID sila. Pero na siya COVID. Positive na siya sa COVID. Ang nakaparat karon wala nakadapat ang tambal na awahin na hinuon. Ang hitabo, dead on arrival. That's a disadvantage. Usbon lang nato ang ato ang panghuna-huna mga listeners, no? Kinahanglan man gud ang atong pag-usap sa atong panghuna-huna, i-correct nato ang mga sayop nato nga panghuna-huna. Yes. Here in Hope Radio, we are encouraging everyone to undergo vaccination. Wa gid tayo laing option. Wa tayo laing option. Ikaw kapag laom Jay, unsay imong kasultian ni kay ako, I am deeply concerned about my friends who are not yet vaccinated. Yes, daghan ko mga higala. In fact, naay ko'y doktor ng higala. Wala pa po mabakuna. Daghan sila. That's unfortunate. We cannot force anyone. Yes. Di pa ta makapugos. Reality po, no? Naaman sa free country. You can decide for your own. I cannot make a decision for your own. Pero I can encourage you to make that decision. Oh, okay. So, ikaw kasultihan nimo kapag laon Jay, ako na balaka kay ko kay pipila na ka mga higala ang nangawala na. Mga higala gid nako. Bitaw dok, karong mga panahon dok, magkita gyud na ako dinhi sa ato ang syudad gyud nga magsugat-sugat ra ning ambulance dok. Unya. Lagi. Di para sa kaniadto ba nga wala pa ang COVID, medyo naay ambulance pero sa isa kadlaw may lagna ay isa mulabay pero karon magsugat-sugat ra hinaturay og mga unsa kay hatod ana dok. Nya kini pod karon. Kini pod karong panahon na murag ang mga tao dok nabahin tungod aning vaccination, naay antay, naapoy naay mga tao nga di gyud nya naapoy tao nga magpa-vaccine gyud. So kana ang problema lagi kay di man lagi mapugos ang tao dok og pa-vaccine ba siya og dili. Morning unsa may imong i-advise ano na dok kanang dili yun. Well, ingani lang. Kaya di man na mapugos. Yes, naamay mga follow-up na mga, for example, ikaw magpabakuna ka. Huwag na kay morbidity factor, like comorbidities. Na kay sakit, diabetes, na kay heart disease, na kay heart failure.
na kay hypertension, ug uban pa nga mga sakit na medyo serious. Imo na nang gibit-bit sa dugay nga panahon tungod sa imong sayop nga mga pagawi sa imong lifestyle. Inga naman na. Mo bitaw na ata dinhi unsay purpose nganong naani nga program kapag laumpi is to help the public in their condition to become educated in terms sa health education nani. O di matakapugos igo ra man ta mo hatag og mga advice period. Diha ra gyud ta kutob. Mo hatag gyud tagtambag. Mo na ang ato untang tambag ilang untaning matagaag pagtagad kay ngano man it first begins with our wrong habits, sayop ka mga lifestyle. Wala pa'y COVID, daghan nang nangamatay sa mga non-communicable diseases. Daghan nang nangamatay. Kung atong hatagag pagtagad kining bag-o karon nga krisis karon, kining pandemya nga atong atubang karon, nag-evolve ang mga virus tanawa. Nausab ang kinaiya sa virus, nag-anam ka isog, tanawa. During the time, it was only alpha and beta variant. Karon nanay delta lambda variant na pay Japan variant ug uban pa ng variant pasig na imutungad kang Philippines na po, na Philippines pa. Tulugan do. Kay daghan mag-unvaccinated. Daghan mag-unvaccinated din sa atong lugar. And these people are the ones who will evolve with the virus. Kay once they are infected, the virus can mutate from another variant. Ang mga nabakunahan, once ka ma-infected, dili na mapuruhan. Labi na kung ligon pa ang lawas. Pero sa mga weak na, mo ni karon ang atong advice, you have to manage your morbidity. Ang atong kaugalingong comorbidities. Manage it carefully. Listen to this program kay naami advices nga naman. Every first part sa atong program naami mga pipila ka mga advice and try to listen to this. Ano man, usas sa mga hinungdan, common denominator. Ato nang i-review ha, ang among gidiscuss previously about hyperinsulinism. Hyperinsulinism meaning isaka ang imong insulin tungod kay asukal sa imong dugo, isa ka pod. Karon nakita karon sa study na sugar is toxic. Sugar is toxic. The study from Europe ni siya kapaglaom J to continue with our first part sa atong program. If you consume 1 soda per day, ang sama ng 1 soda, atong binisayon. Kung ikaw mo konsumo og usa ka soft drinks, sa usa ka adlaw, ang risgo nimo sa diabetes ug uban pa nga mga metabolic syndrome, taas triglycerides, taas cholesterol, fatty liver change, hypertension, heart disease, etc., increases up to 35 to 40%. Uy, tanawa ha? O, puroy, kung kamo na amoy kaliwa, predisposed na mo sa sakit. This is according to the study. We cannot go against this study because it's being reported in the journals of medicine. So, irrespective of the calorie, tanawa ha? Sugar is a toxic calorie. Kana mga white sugar, kini mga refined flour, refined foods, white bread, these are lacking of fiber. Mo na bitaw naa lang tay saktong edukasyon sa tanan nga naminaw karon. Kay these are the common denominator of all metabolic syndrome component. Ang sa maning metabolic syndrome component, mao ni karon ang mga pipila ka mga hinungdan nganong daghan karon nagkasakit kapag laom si heart disease, diabetes, you name it. In fact, 50%, almost half of all diabetes in this world, in fact, nagkaanam kataas ang iyang ratio is due to sugar. And sugar alone. Period. Pastila. Grabe, no? Perte na. Sukat pagkahibalo na ko, ani hadlok na ko mukha og tamis ba? Kanang donut dog nga hadlok na ko pagtan-aw na ko paborito man ako ni paborito magay na ako ning moist cake. Kanang moist cake ba kanang naay cookies nga brown, kanang chocolate nga cookies kani. Unya na pag moisted cake, maglaway magid ko anak. Pero babutang gyud sa akong una-una ni 50 or more % of all
comorbidities sa atong kalibutan karon is due to sugar. Sugar. And napak Ano sa pag and sugar alone. Sila. Gikaduha gyud Gikaduha, niya. no? Gikaduha. This is being studied in Europe. Usan ito gi-publish sa Journal of Medicine sa kining preventive nutrition. So, ang study actually satisfies the scientific and legal criteria akong usbon. Kining studio, kining nga study, actually yun, gisatisfied yun ang scientific journal o ang mga legal criteria for proximate cause. Huna-huna ha? Proximate meaning pinpointed ang cause sa daghang sakit karon. Ngani, ang sakit, common denominator na. It can create hyperinsulinism. You can name all the disease. Polycystic ovarian syndrome mo, nang di nakagaanak ang mga babae, tungod ani, weight gain, metabolic syndrome, taas ang triglycerides, taas ang cholesterol, fatty liver, common kay na sa mga bata karon, fatty liver, hypertension, heart disease, diabetes, nganli kuno tanan, completed lagi ni. Okay? So it's, according to Dr. Lustig, sugar is a form of sucrose and fructose is like a poison. Period. Now, it stimulates certain parts sa imuhang brain. We call it the reward center sa imong brain. That's the reason why sugar is a very potent addictive substance. Addictive substance. Once tasted, lamig na yun na ang mga bata mo'y luoy. Ang mga bata. And then, sugar is a very good culture for kagaw. Name it the kagaw. COVID is a kagaw. Oh, kung gusto ka mo culture og kagaw simulawas, hala ka og daghang asukal. Kaog daghang tamis. Dili per se nga asukal. Add-on naman na. Ako pangutana nimo kapag laod, Jay. Lami, no? Sukal. Lami ang tamis, no? Lami mo lang. Lami mo lang. I was there before. Ako nang ambay, tsokolate gid ko kanunay. Karon na ay gikan sa gawas, moingon dayon. Unsa may ako pasalubong sa imuha? Chocolate. Nay daghang chocolates diri, nay barato ra man chocolate dito. Ko, oops, di makaon ng chocolate. Please do not give me chocolate. Unsa may ako ipasalubong? Nuts. Nuts, almond nut, cashew nut, Kalamian ng nuts, no? pistachio nut, walnut, and coconut. Donut, do. Kanang donut. Donut. Ano na sugar, do? Toxic calorie na. Sorry to tell you, it's a toxic calorie. It's very high in sugar. So, naay mga pipila ka mga metabolic syndrome. Una ha, usa ka soft drinks kada adlaw, taas ang risgo ninyo sa magkasakit mo up to 40%. Okay? Grabe ka taas, Dok. Tanawa ang atong equation before we continue answering our questions. Sa ta magtubag sa mga pangutana, I hope na anay nasulod diha ng mga questions nimo. Nana, Dok. Kay kung gamay pa lang, mga pila pa lang. I think gamay pa, Dok. Naanay mga 5. Almost kaming pang uban. Kaming ang uban. Pwede lang nimo i-repeat ang atong contact number para for the sake of those nga na-late sila og open ba. Makadungog sila sa atong text line number kung gusto sila mo participate sa atong program. They can ask questions. Feel free to ask questions. Kay mao gyud ni among trabaho din igo ra gyud mi mo hataw og mga advice. Okay? Paliho kong review ka sa atong contact number kapag laom, Jay. Okay, atong contact number kapag laom nga gamiton karong adlaw, no? 0909-587-4375. Usbo na ako, ha? 0909-587-4375 para makasend mo sa inyong mga kinbitang pwedeng opinion siguro ninyo pang send ninyo kapag laom ang inyong mga problema sa inyong mga panglawas, balatian, mga sukinting paminaw. Okay, Dok? Okay. Arita sa equation. Ang insulin, di ba musaka imo asukal, musaka ang glucose. Kaong kag rice, musaka ang glucose.
Di ba? Usa ka ang glucose mo ni siyang conversion. Kay imong hatagag pagtagad, calorie is an energy unit, meaning fuel. Duha ni ka klaseng fuel ha. The bad source and the good source. Asa man ta manguha good source of fuel or calorie. Calorie is a fuel. Ato na lang i-simplify. Sa maning calorie o kasabot. Calorie mo ni siya kung sa fuel pa na sa gasolina na sa sakyanan. Okay mo sakyanan, diesel. Kung sa may kinahanglan niya nga fuel aron siya mudagan. Gasolina o diesel? Diesel I-design ko na for diesel, di ba? Crudo. Kana. Kung ang imong sakyanan gi-design for gasoline, you put gasoline, not diesel, kay madaot na ang makina. Ang atong lawas na ay need sa fuel in a form of calorie coming from food. Na duha ka klaseng calorie, bad and the good. Let's properly select the good calories. You get the point? Let's properly select the good fuel so that ang atong lawas makadagan, maka-function, dili magsalimuang, di mag-blood clot, dili manglapot ang dugo, dili mo cause og thrombosis, gitawag ng blood clot, gamang daghang nga matay anak karon. Nga naman, naay mga certain calories, certain foods nga atong paborito pero makasakit. Okay, ang cycle sa sugar craving mo ni siya. Nganong addictive man yun ang sugar because it releases the parts in your brain, we call it the dopamine. It is a reward center. It makes you much more addicted to that substance because sugar, compare na siya similar to the effect of cocaine. Once tasted, you will look for it. Mangita gyud ka ana. Ngano man, lamit man ang epekto sa imong lawas ana, accelerating kayo, masatisfy ang imuhang wants, ang imuhang needs ha. Wants ang imong gana ba? Gana nimo. Okay. Here is the point nganong addictive ta sa sugar. Ako ning hatagag pagtagad within this week period, ato ning sinsilyohon pag-ayo. Kay kung dili nato ni sinsilyohon, sukli lang ta diretso, di ta kasabot. Ato ning tagud-taguron ginagmay. Asukal plus carbohydrates. Asukal, for example, timpla. Unya unsa itimpla, siyempre, pait-pait man ning corn coffee. Corn coffee lang akong gigamit sa nga example. Ay, unsa may makapatamis ana? Asukar. Sukal. Ang refined is not good. Unrefined is better. Pero exception to the rule, dili pwede ang diabetes. Mo lagi. Okay, naatay laing substitute. I would rather suggest I don't use sugar anymore. Sometimes masipyat ko, makaon ko, ginagmay na lang brown sugar. Pero as much as possible, I don't use sugar in any form. Ma-brown man na, maunsa pa na. I don't use sugar. I use stevia. Stevia. It's a plant sweetener. Okay. Lesser, wala ni siya calorie, meaning wala tayo problema ani. It's a plant sweetener, okay? So, when you combine sugar with grain, when you combine sugar with rice, when you combine sugar with something, bread, when you combine sugar with other source of carbohydrate, and then when you overeat, lamit man, for example, sugar and rice, asa man na nimo makuha, di ba kakanin? Kining okay, mga kanang mga mayo mangluto diha o biko. Biko. Abot lang ka ako mo diabetic karon. Magkatawa lang ko usay kay di nato ma-overcome ning sugar cravings nato. It's one of the vicious cycle karon sa atong attitude. Vicious cycle, maldito nga cycle nga ato ning tagdon, otherwise kita mo puruhan ani. Wa ko muliskot og COVID diri, nagiskot og sakit. Unsa man mahitabo, pagkaon nimo ani, lami man di madaghanan nimo kaon. Okay, give an example. Biko, unsa may naa sa biko? Tagay ko no kog ingredients kapag laom J. For the sake of those sinsilyo nga atong ipasabot. We are not here to tell you to stop eating biko ha. Ayaw ninyo i-misinterpret. Ako na lang gi-clarify unsay naa sa biko. Nganong musaka man ang atong asukal? Ngano mag-hyperinsulinism ka? This is our culture. We are living in our culture nga usa sa mga delicacies nga paborito nato is kakanin. In fact, this is my favorite. Pero
nalamdagan ko kay butaman ko sa una. Butaman ko ko kalibutan. Hangtod nga nahibawan ako, uy, anak ko yung rin eh. Ikaw sa maning lami kita gihapoy magantos. Ana ang akong konsepto. I don't know with other people who are now listening right now. Kung atong ipasod sa tundalongan, i-standby lang sa pamalandungi. Ayo ilusot kay alkansita. Okay, unsay naa sa diko. Diri ra takutob sa atong diskusyon. Unsay naa sa diko paglaom J. Kuan dok, rice og sugar dok. Pilit na. Pilit. Oh, pilit. Diba? Nga, Pilit unsa na pa? rice. Sugar, unsa pa? Sugar. Di man na siya mo pilit kung walay ingredients sama sa unsa to. Gata, di ba? Gata. Tama. Ang gata, pabukali daw. Mahimo siyang lana. Latik o lana day. Lana. Latik Ang na pag lana na sugar. is a sticky form of oil Oil. which sticks into the blood vessel wall. It's dangerous. Unya karon kung ato i-combine na lami kayo I cannot deny this is my favorite. Di gid ko mo deny ana. Pero karon for the sake of those who wants to be educated, for the sake na gusto sila maedukar. Review ko no, tanawa ko no, di pa makadaot. Tanawa lang, wala di man ta mo pugson. This is just an eye-opening program. Eye-opener. We are just trying to open our eyes because we are blinded because of the appetite. We are blinded because of appetite. So, kitagaan ta og utok sa Dios, kitagaan tag mata sa Dios aron ta makakita ang dili ta buta. Kitagaan tag utok aron ta makabalanse unsay sakto unsay maayo. Okay? I hope you understand. To be continued ta sunod na pod kay cycle man eh. Sugar plus grain and overeating will result to excessive blood glucose. And what will happen? It increases the amount of insulin in the blood. And the amount of insulin in the blood causes the fat to deposit in the cells. And the fat deposit in the cells causes increased sugar craving. This is a cycle. Hangtod nga mag-anam ka kadako. Mag-anam ka kadako. Mubudlot ang inyong tiyan. Naay mga tao nga ectomorph ang ilahang build. Pero fatty liver. Na ako'y one case kapag laom Jay. Payat kaayo nga tao. Pagtanaw nako sa iyahang metabolic profile. Perteng taas sa siyang liver enzymes. Karon gi-subject na ko into ultrasound. Nakita nako nga ang iyang atay na puno sa tambok. Pero payat na tao. Unsa man to? Payat na tao. Yung ko ectomorph man siya. Perteng daghan visceral fat ko unsa may imong paborito. Katong dimension na to sa siya mga paborito. Di lang na mao daghan pa. Anyway, to be continued this coming Sunday for the sake of the cycle that will trigger sugar cravings. Watch out! Sugar is a toxic calorie. Calorie is a fuel. Identify the good fuel and you will be good. To be continued this coming Sunday kapag laom, Jay. Okay. Nindot gayo ang discussion mga kapaglaom no. Di lang kita aware kay sa nga tanan kay malay na anda nato nga kining paggamit sa sugar mga kapaglaom. Mutanan nato sa atong mga kusina, naayon na siya. Sa garapon nga sugar, isa ka garapon nga asin. Naayon na sa kusina dok. And moingon sa dok nga di lang mi magbiko dok, magbudbud na lang mi. Yes, that's a very good alternative. Kaya magay asukal na, pero ang gata na po. Ang gata na. You can eat. Just a little bit. Do not overeat. Aragin ako suggestion. Ako mo kaon kung budbud. Kaon mo ko sagol na kung mangga kalami. Dok, nalang ko'y about sa appetite, dok ba? Kining, ako alang nahon-nahon dok. Opinion na lang ako about sa, di ba ang tao, dok, basta kay gutumon ka, doon naman yung craving bation sa isa ka tao. So, example, uhaw. So, ang lawas mo ay ni-react as natural nga ka ng urge bito, dok, sa atong lawas. So, mangita kitag tubig as kay mo magipangita sa tong lawas as kaning normal gyud nga bation sa ato ang body. So it means nga pag inom na kag sakto nga kadaghanon sa tubig dok nga imong lawas mo react na nga uy busog na. Syempre ato di na ta mo inom kay atong lawas ni command na ba siya ang ato ang feeling ba nga kanang enough na to nga imong nainom.
So when it comes to other nga factor dok, other nga situation like gigutom ta, so mabusog ta na ta mukaon. Kana dok nga sugar dok kay murag lami ikaw og tamis, do na bay pasay mo na dok kung muriyak na atong lawas nga murag bidlian, di ba kanang night time dok nga bidlian na ta. Kanang bidli, bidli meaning maundang na ka. So munay murag na akong paminaw natural na siya nga reaction sa body nga Nauseous. Kasi tawag ba? na. Idli man na, nausea. na siya. Nausea, mura kang kasukaon. If ever dok nga kana atong basihan sa atong sukdanan sa ato ang example sa asin, no? Pag murag mobidli na ka sa asin kay murag magdiwal na imong di atong kuan, lain na atong paminaw, mondang ta. So kung kana atong basihan dok, okay ra ba dok or dili all the time na nga kinahanglan nato nga sundan? Actually, ang appetite sa usa ka tawo, natural desire na especially for food. Ari man ta daghamang matang sa form sa appetite. When it comes to food, ang imong desire daw, ang imong liking gani, makaingon ta usa sa akong mga paborito nga pagkaon kini. Makakaon na yung kagaghan. Di ba? Paborito ko. Ay favorite no. Gi-exaggerate mo gud nato na dok kay lamian ang problema kung ang imong paborito nga pagkaon dili healthy. You get the point kapag laom Jay? Bidahon tang paborito nimo pagkaon na sa mga lagot mo, na sa mga utanon, ug natural nga pagkaluto nga dili magiluto sa gata. Tema ni ha, utanon pero giluto sa gata, di kay ko mo advise anak. Kay lana man na ang chance mo gud na mo accumulate na mo sa akin yung triglycerides. This is one of the metabolic syndrome that we are trying to watch out. Pero kung you properly select your food, you increase your appetite for natural food. To tell you frankly, lesser gid kaayo ang cravings sa mga natural food. I-compare nimo sa mga artificial food because sugar is addictive. Once it enters into our stomach, it signals the brain to release dopamine. Ang dopamine mo na siya ang reward center, ang pleasure center sa imong brain. Memorize na. Obserbahe ang bata. Ang bata lang. Pagkatilaw gyud, paghimugso sa bata dinis kalibutan, pagkatilaw gyud niya sa soft drinks lang ha. Pero tiglipaya sa bata kay lami man. Karon naguol na ang ginikanan kay gibutang og tubig, di naman mo inom og tubig ang bata kay katumang yung soft drinks diyan gusto. It started when we are still very young. Okay. Because the brain records it as a pleasure. Dili gyud ka ganahan na kung dili nimo gusto. Pagpilaw sa tubig, matod pa, nakihigala kapag laong, Jay, may lami ang tubig, dukoy. Sa may mong gusto, katog yung soft drinks. Nakasakit yun siya. Nakasakit yun siya. Kaya pag sakit niya, gingnan siya sa doktor, stop. Tubig imo imnon. So, dukoy, di man ko kainom sa tubig. Kaya kung di ka mo inom og tubig, mamatay ka. Hadlock. Kaya ginam siya sa doktor, mamatay ka. Kasi kag inom ng soft drinks. Adi, undang siya soft drinks. Undang siya sa kape. Gabi man kayo, iyahang pag-inom anang kape, butangan niya kasukal. Lami man kay, mo may makapalagsik niya kay office. Naman siya sa opisina na trabaho. Mauna. You know what happened? Pugos. Pero it started with our younger age because of this addictive substance called sugar. Yes. Okay? Tanawa ang bata lang ha. Wa pa na ibuot. Pagay kasultik pero mutudlo na. Di siya ganahag tubig. Ganahan siya atong kulor nga pag katong igipainom sa ginikanan. Oy kulang po sa edukasyon. Yes. That's a problem right now. Bisag kita. Ako nagtubo ko ana ako ang upbringing. Kaya may kalibutan akong parents, both of them are doctors, pero why kalibutan? Masakiton ko, nagdako ko masakiton mo nang bulahan ta nga nakahibalo kay ato ning i-share sa atong pamilya ug magdako imo mga anak, dili ra kay ka magproblema. Dili ra kaayo ka magproblema. Nay problema pero di ra kaayo tanto. So, natural desire for unhealthy food is a kind of appetite that can create morbidity. Sakit. Okay? So, atok ng tagaag pagtagad, nganong usaon na to pag-overcome ni Naaoy, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. This is Christ's way of teaching everyone to practice a virtue
of self-control. Without self-control, we cannot overcome our unhealthy desire, our appetite. Desirable ka ay pagkalami ayun. Kung yung kaglami, aspilan. Halos tanan nga mga bawal lami. Mao. So, mao na dok, so nakuha na ko dok nga sakto gyud ay dok ang desire sa atong lawas kung natural lang ang mga pagkaon nga sa nature or kini bitong dili artificial nga mga produkto. Labi na nag-craving ka niya, apple imong gi-craving, di ba? O healthy kay dok, di ba no? Kaysa Yes, for sure. Kaysa Correct, aning yes. mga nag-craving ta, normal lang nga mo craving ta basta ang atong kaonon healthy nga mga pagkaon kaysa aning mga The only problem is this. Here is the point of craving. Gibutang nato duha ka pagkaon sa tubangan. Broccoli, cauliflower. Ako na lang kuan chapsuy. Chapsuy, lami kay chapsuy. And I will put the other thing. Isa, cakes, pastry, ice cream, unsa pa na mga confectionaries nga lami, adobo, unsa pa na kanang lechon. kinilaw. Asa may una puniton? Dito yun sa mga lagmi dok. Karon, kinsa may addictive? Mas addictive. Ang broccoli o ang cauliflower? I don't think so. Low glycemic index man eh. Wala man kay ni sugar. The sugar are the ones who are addicted with the oils in it. Oils can also play a role sa pleasure centers sa imong brain. Mantika ba? It makes the food much more tasty. Labi. Ako, to tell you frankly, diha yun ang ako ang weakness. Ay kung taglitson ay hagbay ra sige tagkaon na sa una ko may dukar. Kalami kisa maggoy mo pugong na to anak kalami. Lami di ko mo deny anak di ako gikan. Ang ako na lang ani is this. Let us open our eyes because we are blinded right now. Okay? So this is just an eye-opener. Eye-opening program. An eye-opener. Para di po ta mahimong mura po tag baboy halap ba? Kanang baboy halap, bantay ka na ukaon. Besag unsag bakit iyang mabutang sa iyang simod, iya ginang tunlon. Baboy halap man. Inaot unta, dili ta murag baboy halap. Yes. Grabe ka. Agligi ang ato ang mga mata. And estimate, kay kita ra manghihapon ang mag-suffer. Okay? Okay, daghan patag lami isgot tanok no pero ang atong oras gamay naman so atong ihatag sa atong mga texters karong oras ha. Nindot ni maka isgot tag mga health na topic do kay maka-relate gyud manggod ang tanan. Nya mo taas ang istorya kay di mo gyud namurot kay everyday manggod kini atong lawas na magyud na kinahanglan magyud ni og ginihang. Na magyud ta nagpuyo ani nga lawas nato nga vulnerable sa mga balatian dok no. Mo ni siya nga tanan maka-relate sa mga tanan natong topic or istoryahan dok. Okay, atong oras 8:43 sa buntag ato ta sa mga texters nato karong orasa. Ready na ka dinha dok sa atong mga texters? Okay. Okay, pinakauna natong basahon si texter 182 matubang niya. Good morning, Dr. Glenn. Babae, 62 ang edad. Ang timbang 48. Unsa maning akong mata nga sakit man unya hanap-hanap na. Unsa may tambal ani Dok? Salamat kayo. Sa may problema ni Dok? Hanap-hanap kini atong buhaton kay naman siya sa edad. Play that ani. 62 na ang iyang edad. Naka sa senior citizen ma'am no. Babae ni siya. Oo. Okay. Yes. Kinanglan gid atong tagaang pagtagad una kay mata man ni unsa may mga complicating factors nga makadaot sa mata, diabetes. Diabetes. Daghan ni siya mga komplikasyon or kung nakay diabetes, manage your diabetes. I would rather suggest makikita with your ophthalmologist for further evaluation and assessment. Okay. Akong buti pasabot nga ng ophthalmologist kay ilaning linya sa expertise. Linya nila ni sa ilang this is a medical expert nga specifically designed to help those who have problems sa ilang mata. So kung may problema sa mata, ophthalmologist. This is just to estimate you kung naa ba kay katarata, kung naa ba kay problema sa mata para ma-diagnose earlier prior to the onset or probably kung naa na ang sakit
at least na ay mga pamaagi ang doktor, ma-prevent ang pagkabuta, ang pagkahalap. Yes. Normal man na, basta magkaedad ta, member naman ta sa letter B, kasi may pasabutan ng letter B, buta-buta, Buta-buta. kay kinahanglan naman ta og ikaduhang mata, kining linti, Yes. na atong isuot sa atong mata, kana eyeglass na to, linti naman na. Tanaw na to, kung sa'y nakako sa imuhang pagka-letter B, hap-hap na ba, buta-buta na. Tanawa ha, adto ka og ophthalmologist. Ayaw sa inom dihag mga tambal, kay dili inom nga tambal ang kinanglanon ana. Diagnosis usa. Yes. We need to diagnose unsay naka-trigger sa imong halap. And then once diagnosed na ay paagi ang imong ophthalmologist ana. Kung nakay sakit, ayuhon ang imong sakit. Kung nakay diabetes, manage your diabetes. Otherwise, because di siya og komplikasyon over time, di lang pagkabuta. Daghan pagkomplikado nga sakit kung naay diabetes ang usa ka tawo. Okay? Okay, salamat sa tong texter. Si texter 182. Moadto gyud ka sa matod pa ni Dr. Glenn, ophthalmologist para sa imuhang mata kapag laon. Okay, kini atong edad lagi basta mo taas-taas na. Maningil naman po niya ito ang mga body parts. Oo. Baka ko nagsakyanan. Oo, ay mga maintenance na ako. May gani sakyanan kay napay baligya pisa kita wala. Mo na dia. Okay, ato ta sa next na po na texter atong oras 8:46 na sa morning kapag laom. Si 61211 mataban niya, good morning Dr. Glenn. Akong bana si 71 anyos. Makalimot naman siya. Di na kabalo sa adlaw. Sige mag-ask unsang adlaw karon. Taod-taod mag-ask na pod pero makatrabaho pa man og makadrive pa og motor. Ang problema kay bisan unsa iyang magunitan og mabutang niya makalimot dayon siya og asa na. Unsa may itambal ani niya dok? Actually, dementia na anay letter B gihapon sa. Say tawag nimo ni sa letter B kapag laom day. Primero buta-buta man to. Kini unsa man ni? Kini kay makalimot man dok, libog wa ni. Hindi, bungaw-bungaw. Nara di ay. Bungaw. Bungaw-bungaw. Na siya impaired ability to remember. Something to do with the cognition niya. Something to do with the brain. So, I don't know kung hypertensive ang pasyente. Okay. Healthy lifestyle can minimize the onset of bungaw. Onset na, sugod na ha, dementia. It's specifically a non-specific disease, but this will lead to Alzheimer's disease if you are not careful. Alzheimer's Usa sa mga hinungdan ani is our lifestyle choices. If you eat toxic calories like sugar, etc., uban pa nga mga pagkaon nga makaklag sa imuhang artery. Remember, ang atong brain ay mga artery diha, na mga ugat diha nga mo clog up pud ay kung ina mo clog up sa ubos ra nga parte way labot ang utok. Apil ang utok. Saka We gyapon call sa it utok. cerebral arteriosclerosis. And whenever you are suffering from arteriosclerosis or hardening of the artery affecting the cerebral part, cerebral artery, it makes most of the patients who have this kind of sakit, nga klase nga sakit, because of wrong habit choices. Wrong choices na to pa. Pagpili naman ang diferensya, na may mga healthy, ang pagpili lang, di man ganahan, kaon anang, gas ganahan man siya ato ang makadaot. So, nakuha ang unsay but pasabot, mantika, sibo, unsa pa na, kanang matug nga mantika, ay ayaw kong ingnan, mahilis na sa inyong lawas. Muklag na sa inyong lawas, ang mga artery na to na, manggahi. O kung rin maigo ang utok, maigo ang utok, manggahi na diha. Why blood circulation? Kung why blood circulation, less ang function. Sometimes it can distort or cause malfunction sa imong brain cell. It causes brain cell death. Nga naman, wala na may blood flow. Naapang gani, kay daghan man tag mga sanga-sanga sa mga ugat. Moagi pa na siya sa lain, mo bypass pa ang agianan sa dugo, which will help supply the need for nutrients aron mabuhi ang selula. Pero kung naanay arteriosclerosis, affected the brain area, wa pa man nato na ma-diagnose, kaya wa pa man kamo undergo CT scan o MRI, pero I doubt na ana, nga duda ko na ana,
why not start it earlier? Kung sa itong mga lamig ng mga pagkaon na paborito sa imong husband, ikat ito. You concentrate more on plant foods kay safety kita. You go back to the original diet. Yes. Genesis 1:29. God designs that we should eat foods coming from plants, not coming from artificial foods. Very common. Pero mas lami ang artificial foods because we are addicted to it. That's our discussion within this week. Ako ng taga-agpagtagan. Okay? Okay, muning problema karon. Dementia, Dok, dementia meaning pagkabungaw-bungaw. impaired ability to remember. Impaired na gani na anay problema sa iyahang pangunahuna. Di na siya kahinumdum. Okay. Ayaw, progress ni siya ha, muna bantayan na to. Pila na kay edad ani. 71, Dok. 71. Oo, naana pila ka percent. So, Dok, nabay, wa ba gipili ang pagkaroon ng dementia, Dok? Ang dementia is Walay leading gipili sa edad bitaw impaired niya. ability to think and to make decision. Makatrabaho pa man siya, makalihok pa man siya, makasulti pa man siya, makahinumdum pa, pero pila lang ka percent. Later on, ma-affected na gaya na, ma-disable na siya. So, as far as this is concerned, we are trying to slow down the progression sa sakit. Kay mental illness man siya. Mental illness. It doesn't mean mentally retarded. It's impairment sa ability to remember. It's something to do with the cognition. Ay, ang memory centers, yung brain affected. Pero Memory center. I don't know kung this person is hypertensive. I don't know if this person is very high in cholesterol. I don't know if this person is diabetic. Kana mo'y tagaan akong pagtagad at the same time. Okay? yes. Pero kining pag bungaw sa tao, Dok, or kining ingan lagi kining pag dunay na inability to kanang impaired nga mga ingani nga problema, Dok. Kining mulugwa sa, Dok, no, mostly sa mga tigulang na. Tiguang. Kahit naman ang ugat tiguang. Okay. Muna ingon nga resulta na. Kay unsa to'y atong gipugas. Muani man gyud ta. Yes. Naman po yung mga tigulang, Dok, nga dili bungawon, Dok, bisag mga 90 na. Muani gyud ni sila. Na ay nagpugas og maayo. Matugay-dugay pa. Muani siya og maayo. 80-90 anyos na ko'y kaila ka Bible study pa. Kaila makana. Kuan pa siya. Lado na siya. Pero ako ni siyang interview na ko. Siya maayo gyud ang iyahang paggawit. Gapili siya og mga maayo ug naglikay siya sa mga dili maayo. Kitagaan tag-utok sa Ginoo ha. Kitagaan tag-utok sa Ginoo to choose. God will not force us. God is just given an option. This is the way. This is the better way. But you choose the other way. God will not force you. Your decision is your destiny. And after pila ka years, maningil kita. All right. Ana, kita. Kita tanan ha. Especially kita bata pamanta kapag laom Jay. Taas-taas pa gid kaayo ang dagan sa imong kinabuhi. Choose the right way and you will live better. Makausap ba ito ang lifestyle, Dok? Yeah, bisa ka na mga idaran. Anong dili pa? Di pa man awahi ang tanan. Dili pa awahi ang tanan. When there is life, there is hope. Okay? Okay, salamat kay Dok. Ug sa atong texter 61211. Atong oras, kapag lang alas 8:54 sa buntag, no? Napatay 6 minutes sa bilis sa atong programa. So, atong niliginuton sa texter 680. Good morning, Dok. Dr. Glenn and Kapaglaom Peter, no? Si Kapaglaom J. karon. Ang akong anak, matupan niya, nagsakit og diabetes. Umabot og 245. Nagpagamot sa doktor og giresitahan og tambal. Iyang giinom busa miubos iyang diabetes to 85, no? 85 from 245 to 85. Karon nag healthy lifestyle sila. Mrs. niya, sila siyang Mrs. nag-healthy lifestyle pero dili na sila mga og pagkaon nga may carbohydrates. Fruits gawa sa dragon fruits. Walay rice o carbs mani. Ang ilang ginakaon mao na lang ang ilang gikaon mo lang ang gulay, karne nga manok. Libog ko siyang
Ano man eh? Ang ilang ginakaon mauna lang ang gulay, karne nga manok, beef gawas sa baboy kay isdi man sila sa manako. Ilang reason nga dili na sila mangaon og pagkaon nga may carbohydrates og fruits kay makadaot daw ni sa maayong panglawas. Murag nabaliktad Dili, mo dok. dili makadaot ang prutas o carbohydrate. I-clarify lang nako. Kay kita carbohydrate eater. Choose the right kind of carbohydrate. Sa mga diabetes, i-regulate ang intake sa carbs. Muna ay nakaparat. Once you are diagnosed with diabetes, low glycemic index kita. Ang mga foods that is very low in sugar. Kung man, vegetables, very low in sugar. And mind you, you're eating chicken, unfortunately, Beef. red meat, ay daghang findings sana, it can cause inflammation. And chicken manggod is modified, genetically modified, na ay roxarson, ana, chemicals na makaon nimo, which is an organo-arsenic substance compound which can be cancer-causing. Unfortunately, it's being recorded sa journal. In fact, usa sa mga veterinarian medicine nga ka-istorya nako isa, this is a problem nowadays. This is a problem. Ako gitest yun ako na, ako manok, akong gipakaog manok, ako ang iro, gipakaog ko manok kada adlaw. Kaya nagpalit magkuhan ng chicken bones, kanang leftovers para ipakaon ako sa akong iro. Mga gwapo ako mga iro, natagas kinig buhok na di makita mata. Kunya, what happens next is, nagburot ang ilahang, babae man, iburot ang ilahang tutoy na ay cyst. Ipa-operahan ako. Tingon ng doktor, unsa may kinahanglan ni? Ko manok siya. Dito siya gi-open. It's an organo-arsenic substance compound that can cause toxicity. Unfortunately, it has been recorded. Okay? I am not degrading or discriminating everyone nga nagkaon og manok, pero I'm just educating you, opening your eyes, the truth. Okay ra, native. Okay ra. Ayaw nang modified da madaota na. Di ko mo require. Ako ning gi-vocal ninyo karon. And this will create controversy, but somehow we have some reports and journals ani, it's being fed with an organo-arsenic compound nga guwapo kayo sa negosyo ba? 20-25 days harvest dayon. Guwapo sa negosyo. And we call it roxarson. It's an organo-arsenic compound which can be toxic to humans. Even it's toxic to my dogs. Namatay yun akong iro because of cancer sa toothbrush. I've tested this one and finally, kinahanglan din ako ni isulti. Otherwise, lisod, daghang nalinglaan. Okay? Oo. Dok, lagin pa tatag untang maayong isgutan dok atong oras na mubo naman kayo tungod na ato ang mga programa pud mosunod kanang oras Okay. DSWD. Continue ta. So, okay dok, imong mga panamilit sa ato ang mga listeners karong kabuntagon og sa atong mga naga-text karong oras. Yes. People out there are unaware. Kadaghanan nato wala tay kalihutan. Here is the program. Tambag sa may paglawas. Tambag ni Doc sa Sunday. To be continued. This is just an eye-opening program. This is an awareness program and the public needs to be educated. Otherwise, we suffer the disease. See you on Sunday. Good morning. Salamat kayo sa atong kauban nga resource person karong oras si Dr. Glendelia. Sa ngalan ni Paglaom Peter Story kini si Kapaglaom J, and we hope Kapaglaom nga somehow no atong mga mata or ato ang mga panglantaw pinaagi sa mga tambang ni Dr. Glenn medyo dunay kausaban og atong di lang ta mag-close atong hunahuna Kapaglaom, ato lang i-open atong mga hunahuna atong kasing-kasing sa pagdawat og mga information nga unsay makaayo sa ato atungod kay kung i-close na to atong mind, so di na ta mo daw information which is wa ta kabalo nga kini mga information Kapaglaom dako kay kalabutan sa ato ang paginabuhi o kabahin sa atong mga maayong panglawas. So di lang ta magkidibitang prejudice sa atong mga baruganan, ato lang i-open atong una atong kasing-kasing nya atong ihatag sa Ginoo ang atong mga desisyon mga Kapaglaom para nga dili lang din ta maging prejudice sa usa ka decision nga atong gihuna-una. Atong oras, alas 9 na gyud mosunod ang programa sa DSWD karong oras sa alas 9 ngadto sa alas 10. Dahil salamat sa papaminaw, kini si Kapaglaom J, o maayo buntag sa inyong tanan mga Kapaglaom.
Broadcasting the Advent Hope in Christ. (1323) DXHRAM, Butuan City, Caraga. 1386 DXCRAM, Mountain View College, Valencia, Bukidnon. 93.5 DXIM-FM, Butuan City, Caraga. 96.9 DXBP-FM, Bagong Taas, Valencia, Bukidnon. 100.1 DXMC-FM, Iligan City, Lanao del Norte. 103.7